Morning guys, mahaw taninjo. Good morning. Kinakakino, anak kay kuan lanat no. Amo sa guys, kanisa among sa ron kay nagtapo og Hang mana ma. halahang ni bi. Kas inday dani. Century tuna hot and spicy. Hot and spicy man ya wala ina to. Practice dai kay lami ang punang ham. Gitar mo ila ko inday. Ay kabo. Practice kung hilas inday. Lami gumot man ay pud. Wow! Yummy. Lami man ay pud guys te. Mga ta guys. Masudan Century. Hi. Mahaw, kuya. Mahaw taninjo. Kay Century tuna. Kaan kin, kaya maulian kin. Isda ni ano? Hang. Hang yang sabaw. Sa rami inday kay aron di ka sugasin. Kang inday, ma-insa ka na sa inday ma. Ngakol sa kakusaya be. Welcome. Bantay day. Di man, okay naman. Iyangan ko. Lah. Hanghang juday di jud. Bantay day. Lami ang pud. Hang inday ni mana. Sige ka. Awag na ko po. Tanin guys. Good morning guys. Welcome back again sa mga channel. Ken and Kim Burato Vlog. Das kuya Kin kinagsuot pag mata. Okay na ka Ken? Pinta na pamati? Bagay pa niniinom og para sila na. Ang us-us. 38 nag-isang kainiton. Guys, magkuan sa kudari. Ako'y buhaton ron. Puungan rin na ang mga buwak. Muong ko das mabuwak guys. Anak ka, Kinha. Binar ka na be. Okay. Na guys, agahang mga puungon ng mga buwak. Karabi, arang nagadang nabunga. Simbak ko ng mas. Muong sa kudari. Karabi nagadang. Arang nagadang sa as-aguan buwak. Kung ganahin magtanaw. Bung. Mantay kuan. Mantay resor. Resor. Resor man. Resor na gamit. Karabang dakang gunting ay pang ingon. Ngana na isa. Resor man buhok resor. Gianting to, gianting. Gunting. Gunting at ingon. Rabi na kada. Nagtuwa pag-asa ko mo guys. Ayan ang kanila. Bantay guys, kaya maigo mo. Tagas pa man eh. Patigang labat na ang sana ni. Ang asukar-aksoy na. Kurang-soy na ni. Kadang kuan-kuan na. Kirang-kirang. Motor day. Day, dahil ka day ka ng motor. Daplong. Pag nasa iya. Ano? Ang taong swagit ni Ilia guys tiya. Sabi kong naunsa gisang mata. Gipaak man day umigas ni sud. Di awi, batasan umigas ha. Sud man day umigas. Ha? Sakit ba eh? Uja, uy, bantugay ra kaning swagit og kalit. Ay. Grabe, hilak ni tawon. Tingala man kung anong swagit naman. Puwag mata yung taon guys na ano puwa. Bitan na sila, bitan na sila si mga mata. Ano puwa. Nadari nga side na paan. Kuyawa sila yung umigas sa kanyang paak lagi sila. Gapas. Sudas ilang mata. Magikwas ka nang naay gapas. Puti ba rin pa Kuyawa lagi yung umigasan. Nabuin mo na yung umigasan eh. Nagigilbot na yung gigilbot na yung imong mata. Gigil kasi laagan man. Dari man siya kukawit. Naman day umigas ni sud siyang mata. Lado pa. Pakan ka. Guys, gawang umigas saga. Yayay be? Wawa naman. Di sa man dapit. Tagyayay. Hindi, sakit. Ano ne? Tawon guys. Katura ka dito, ibabaw ko. Kaya magtiwas ko dito. Hinay kuya, kay masaman dun sa kadiha. Kuya sayang ipatiwas guys. Kaya si Ilia ni hilak. Uy. Hinay, kay masamad sa kadiha. Day, batang dato ka. Kulatahan ng umigas ni mo. Kulatahan ng umigas ng paak ni mo, day. Sumba ka. Luwi laman. Tura ka, kuya ka. Banis kuya kinkin na to to.
Nga na guys, ang pahak-pahak na dyan pod. Magaw man oy. Hala, naunsa naman gimaadyo po na mo put-put. Pastila niyo. Pamuok man mo kuya. Dato ra kadagan sa maigo kang kuya bi. Dito ra ta. Rabis kuya makada put-put ga. Pugtud man jang maadyo oy. Dato ra kaday. Kalbo na. Grabe, tupong ron tapod. Ini bata apod uy. Ajo-ajo man jang lijag pahak guys. Tanawa. Kita na si Ritel da lujo. Ritel. Ano yayay be? Be tan ako sa mata be. Sus kaluoy yun to. Napuwa og jang mata. Di sa man nangyayay, yung migas. Di sa dapit. Tudlo nila. To dapit. Uja in taos batang kamay. Ajo apila ag alok bati ya. Uli, agumigas si hala, sige. Kibin na pagkaroon. Lain na ba? Pikas na pag matakit kibin ron. Agan ka kang masiha ka. Katura kang kuya ko. Ha? Naghilak ag manok? Haman. Pastila, naghilak ko ng manok. Panay ka na yung motor ya. Hindi kaya itong pahakan na yung masak bunday. Hindi grabe yung bangan guys. Na guys, napahak-pahak na dyan. Gamay na laman. Ito na laman dapit. Hinluan na gazid pod. Lami gazid pag mahinlu-hinluag atang kuan. Na napahak-pahak ka nagdaring mga buwak. Raming labang nga mga buwak. Napahak. Grabe gipalabian mapong kuya gayal ladtog pamutod. Mura. Sana ba ni? Nagtapong-tapong kay wa ko'y panguanay. Gunting bitong dako. Kaila mong sinaw-sinaw guys. Mo ni siya sinaw-sinaw. Kini na. Makatambal na ma. Mo ni sinaw-sinaw guys kani. Kain ko. Ato selaing nasud, ato kuno selaing nasud ni. Awan na selaing nasud arang ning kuana. Mahala ni nga ni sinaw-sinaw. Makaon man kuno ni. Pero daris kuan guys, buhol kanay nga ni. Amo na ihang mga tubig. Yun sa mo'y anas kuan hinumuan may imnon. Kay tambaw na siya og kidney. Guys. Mga kidney yan yuti adyan. Napahak na gazid pag mga buwak nga murag nagka-gubot. Papadi ay. Naghanar ba dyan bunga ag lukbati guys na. Bunga sa lukbati. Muna siya isa buwag guys. Arang mo daghan. Bata ya. Yung mga kuwan dyan na dana. Guys. Daghan ang bunga ag lukbati. Ang green pagkuban. Muna siya ipang sabuag guys. Arang mo daghan ag yung alukbati. Huwag na mo ingana. O dahil talidagnas na. Gino ko inday matakayhang ka. Kuha na ya. Banu-banang lagi punis kim-kim mo eh. Kin-kin. Kin, atura ka dito kin ka. Bumbum ka. Ha? Bumbum ka. Pinutlan sa mangga guys. Naghimo ni sa motor. Brum-brum. Kung nandiyan kumigas. Lain na pipaakan. Naging mo na pang kanot. Naimpas na ito ng kanutan na. Yung mga sagbot guys. Mapahak na, wala nagkatupang kay Gail. Insan lagi, azo-azo tup-tup ni Gail. Alibaba. Shout out Alibaba. Alibaba. Lisa. Bum-bum ko na siya guys na bum-bum. Silan. Hi guys. Hi guys. Hawas ada day bika hang gunahan day kenteng nay has day. Day. Hala na pupo man day guys ti ah. Haram kuning ako anon. Kasi nang sabrang sanila sa nga pugtod.
Ugod. Aso na kuan na na kay ado na na imong pahak. Mana pa ni sa buwag guys sa mudaghan. Wow, dara na sa buwag. Sa buwag na aro mudaghan bi. Greg, kaguang mo ko kana guys. Yay, ma! Uy. Yay! Hoy. Dara sa akong pangakutay ba? Pagpiso guys, ngoy balhibog liog ah. Ngoy balhibog liog guys. Dandagan na. Liter ba sa guys, naman namig pamuong dia. Wow, ko nga na unsa na naman magpurmagwakwak. Kuya gal, labian man nimo kanubo kuya uy. Hoy, kin mataga ka diha. Ay ambak kin ambak, grabe gid ka unggoy Ambak bi. Kin, ato ra ka na to kin, suri-suri na pugto. Enggak na. Kamu po guys. Dikasih apa? Oi. Anak apot mo? Takbo pagi. Ambot! Kan sa akin. Sinta ya? Pakapakris, bisa na ito. Guys, kuya girls ay manghakot girls kay kapuhin ako guys. Girls na noon. Kuya girl mo manghakot sa sagbot. Tara nga ya. Dazungi sa ziha. Zi. Aso hagbang ha. Ato dito. Terus kinaibsan. Na guys. Aso yapin na. Kay sudlan. So dato ibutang nila sa kuan. Mga sagbutan to guys ito, mga salupin, mga sagbutan puro. Tinabag nila dito makanan. Papa daghan pa ako tunon. Ya pa guys ya. Tila ka ko tunon to apod. Tis na hindo na jud pod. Ha? Sud sa. Ay kainit na. Buang ka sa kuha ka. Ay, tara. Di. Hindi ka kagwangan eh. Bukan sud. As na laman na iya. Kuya. Oy, tingting suya gail, kapoy na guys. Kan na laman niya, mo na laman na ilas. To guys, sumana guys to ah. Hindo na jud pa dari kilid. Ina jud pangilad tan-awon. Mga kahoy na lamang nga tikangkang dana mo nabilin. Wala bagaeunon. Ang dua ka bata, ang dua. Ha? Unsa man mo diha? Kin, okay na ka Ken? Ang karing madrika ka si Gabriel dari puong. O ka mauna nagkuan. Mura pa. Napahak ng mga buwak guys na di na jud ka adto sa kuan. Karang na mga dagkag dahon di na napangwaon kay mao nay panguan sa mga abog, pangsanggas abog ba. Hinlo na jud pod, lami na jud pod tanawon. Kaya dali na imong trabaho ya. Nalaman tong gilabog guys to. Tapos na at least napahakahan. Wa pa na mga asing gunaha kay ting uwan, mazo nang di lapok. Ug manguan na po ko sa mga buwak uban guys to. Okay. Iro. Ismara na jud puro mag kuan. Natad. Manaya, mangunaw na ka, kumang snack na.
Sapot as Kuya Gael, guys. Kim. Muna ka sa puta, Kim? Putag bibi? Ano sa putag bibi? Na guys, ang mga buwak guys, ahan nang ipang sugdan uguan. Gamay niya. Umana na tiwasan kay kapoy ko. Magamay lang. Luman. Asa ang mga buwak? Luman. Ay, blue din ang red mana, red. Red. Di na blue, red. Umana pa na guys, ang kuanong tilan. Guys, nahuman namin ito pang limpyo. Tapos, napres karsada. Manamig pangguna. Manapaghakot ni Kuya Gain. Nakikapoy yung tawag na. Guys, mang-snack sa amin dia. Kuya Kinkin. Wala na patabagas Kuya Kinkin. Kinapamahilan na. Kuya Gain, lempan niya. Ano ba kayo? Nanay ko yaman, nanay pan. Gusto ko na ng violet. Snack sa amin ya. Aw, mang-snack sa amin guys. Karito. Kaya rang nang gasang. Ano? Ay, una gusto ko Ano ng katasa? Ano hindi ay violet oh. Yuyu. Muna yuyu. Yuyu man na. Ito nga ata, gipugod na yan. Tengah-tengah ano niya? Tengah-tengah pasang da guys, mao laman ta mong video karong adlaw ang nahimo guys. Sunod na pod. Sana pang video ha mga gabon. Magaban na pata sunod na mga video guys. Bye-bye guys. See you in next vlog. Bye. Adto ninyo kalimti pag like, share og bye. Kay ba na mo. Adto ninyo ilaktaw guys. Thank you guys. Bye. Bye.